Napod ning isa ka langgam o nga sig panguha ning among isda. Good morning guys. Dami karon sa front sa among giabangan na School of Fish sa among front. Sige di kaabot among rat. So among swimmingon then I had din mi mulabay. So si Dad ana basa na kayo. Excited na kayo. Tara. Salmon. So guys, di siya makuha. Ito na lang ba nun? Kapingon. Grabe kagahi. See? Dako kayo guys. Dako kayo ang nakuha guys. So guys, na School of Salmon. School of Salmon ang naatri karon. So ang gigamit namo nga lure guys, inani from New Zealand, sponsored by Dad Ben. Kailangan na mong wato sa dagat kay dili man maabot. So guys, naghanggapon kayo sila karon diya. Salmon! Dako kayo! Second ako makuha. So katingon lang gyapon na to guys kay dahil kayo. So duha na. Oy, kakuha ka? Gabay kayo. Nakakuha siya. Baby salmon. Nabagyapon ang School of Salmon guys, pero dili na namo maabot. Medyo layo na guys ya. Oh, tara dadog, ambak-ambak yapon no. Dili man gud to akong surf rod among dala. Kinilang ginagmay wa. Wala ko. Salmon fishing in Kangaroo. Just in front sa among agwan guys, front na ni sa among giabangan nga balay. So tara among giabangan nga balay. So dari ra front lagi tayo. Dapat gyapon ang School of Salmon pero di na namo maabot kay mubo ang among rod. Next time dala mi og surfing rod diri. So guys, duha ka buok. Tara.